Ipahigayon karong Lunes, Disyembre 2 ang turnover of command aron sa pag-asumir ni Major General John Bonafos isip bagong commander sa Central Command. Si Bonafos ang kani-hepe sa Special Operations Command. Iyang gulipan si Major General Roy de Viraturda nga ibalin isip bagong hepe sa Western Command nga nagbase sa Palawan. Ang pulihan de Viraturda mao si Lieutenant General Rostico Guerrero nga ibalin isip hepe sa Western Mindanao Command human military si Lieutenant General Ray Ardo. Nalangay ang turnover of command tungkol sa pag-igo sa bagyong Yolanda. Magsugod unta ni adtong Nobyembre 7 ang lahugay. But the whole Central Command, I take this personally, but I can never accomplish anything. I will never be able to accomplish anything without them. The credit belongs to them, not to me. Gibuksan kaganinang buntag ang 6th Achievement Day sa mga sakop sa kahugpungan sa mga mag-uuma sa dakbayan sa Subo. Ang maong kalihukan gipahigayon aron mapakita sa mga mag-uuma o mga negosyante sa bukirang bahin sa dakbayan sa Subo ang ilang mga produkto. Sud sa duha ka adlaw ipahigayon ang maong kalihukan. Gihag-atusab sa Cebu City Government ang mga mag-uuma nga ipadayon ang pagpananom aron usab sa paghatag og inspirasyon sa mga mag-uuma sa apektadong sa bagyong Yolanda sa Eastern Visayas. That shifting is the answer and intercropping is the answer. And solution is to bring back greenery and put vegetables and vegetation. So mao na siya. Usa ka civil engineering graduate sa usa ka dakong universidad dinhi sa Sugbo mao'y nag-inusarang Sugboanon nga nakasud sa top 10 alang sa licensure examination nga gipahigayon baguhay lang. Jinky Bargio, Sugin Liming. Siya si Francis Dico Colliera, 22 anyos, ikaupat nga anak ni Angel ug Lori Colliera nga taga Kiyot, Pardo ning syudad. Graduate si Dico sa kursong Civil Engineering kinsa magna cum laude sa University of San Jose Recoletos niadtong Marso. Kasagaran sa mga medals nga nakadisplay dinhi sa ilang sala, iya ni Dico gawas pa sa mga plake nga iyang nadawat. Ug niadto lang nakalabayng semana, usa siya sa kapin 6,000 ka mga graduates nga mikuha og pasulit sa Professional Regulation Commission apan wa damha. Lisod siya sa top 10 ug ang nakanindot kay siya ra ang nagikan sa Sugbo. Matud ni Dico, gihimo niyang inspirasyon ng iyang pamilya og hinigugma apan ang hugot nga pagsalig sa Ginoo mo'y iyang labaw nga gisaligan sa tanan. For the first time nga nakita ko sa kupangan, nakulbaan jud ko, as in nakulbaan the same time nakuyawan, nga na overwhelmed sa gihatag sa Ginoo nako. Moto, ako lang gi-lift up niya, ako gi-offer niya akong performance for the board exam. And salig lang ko sa Ginoo. Siya ako ang center of inspiration and motivation. Garbo siyang inahanog igsuon si Dico nga sukad high school achiever na sa klase. Silang tanan silang upat, maayo gyud kaayo sila no. Ngayon siguro ang uban nga strict ako pero ako wala na ako na siya gimain kay sa akong family. Kuan man tuo man sila tanan ako nya. Nagbunga gyud ang akong pagdisiplina, pag-follow up sa akong mga anak. Dico, congrats. We are so proud of you. Ang imong mga hardships, ang imong sacrifices sa pagtuon, sa tibuok gabi, hantod makadlawon ka, i-paid off ka jud. Ang USJRD imigraduar si Dico sa kursong Civil Engineering, mapasigarbuhon sab kaniya. The lineup of faculty, we not only the full-time but also the part-time, wherein we have experts on the field that the subject that they are teaching. This is one of the type of output the religious administrators are expecting from us. So we're very happy, no? We're so happy. We are proud that. Wala pa'y plano karon si Dico kung mugawas ba siya sa nasod o din nilang usa manarbaho. Jinky Bargio, Miss 5. Mga piniriso sa CPDRC nagtukod og usa ka boxing team. Gawa sa ilang practice session, aduna say boxing match nga papultahan sa mga mananaw gikan sa gawa sa prisuhan. Nang hinaot sila na makapilo niya sila sa professional boxing bouts. King Perez, Sugin Limi. Oh, it's the next big thing.
gawas sa mga dancing inmates, mao kini ang gitutukan karon sa CPDRC. Ang Supermax Boxers ang labing unang boxing team sud sa usa ka prisuhan. Ana kini 40 ka mga miyembro nga nag-ensayo matag adlaw aron mahimong hingpit nga mga boksidor. Gihuman pa sab ang paghimo ining Olympic size boxing ring aron gamiton sa aktual nga mga boxing games na sugdan na karong Domingo human sa panahon sa dalaw. 20 pesos ang entrance fee matag tao sa duha ka boxing games matag Domingo. Ang uban nga makakita nila, kuansad ba? Kuansad ba? Convince sila nga ganahan sila mag-boxer, pasingot lang gud ana. Usa sa mga miyembro si Edgar Laping nga kapin-unom ka tuig na nga nabalhog tungod sa kasong illegal possession of firearms. Kaning boksidor sa kini apan na undang human na aksidente. Mapasalamaton siya sa kahigayunan nga makaduwa pagbalik og boxing. Walang-wala ang mga kauban ako diri. Tagaan sila kuan na pagbigyan sila og kanang nindot nga biblihiyo dahil sa boxing. Kung andam na ang mga super boxers, mo imbitar sa bang CPDRC o mga professional boxers. Apan, makagawas ka sa CPDRC ang mga boxing inmates? Pero kung naganing fight gawas, we can file for a court order kung ma-approvean sila so we can secure man sa the boxer. King Perez, News 5. Mokad po ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Huwebes, Nobyembre 28, tuig 2013. 20 City kadlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Panlong Jr. Mga istorya nga dilang kutob sa paggatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tuwag kilabaw pa sa balita, Aksyon.